Pa, di ba nag-promise ka sa kuha na mga tutaog kwan, Korea, Japan, palitan ko nimo og sports car, motor na R15, o tulugan nimo ako ang bank account og 50 million, basta wala na yung line of 7 ang ako ang grades. Ito man na ako na pa. Sana Oo na. Wala ko kalimutan ng gingon ako si Mua. Napalitan ta kag motor. Tulugan ako og 50 million imong bank account. Palitan ta kag sports car. Ug mga tuta ng mga lugar na imong ginaingon. Sana Wala ko kalimutan na. Pero kailangan wala na line of 7 ang imong grades. Ako pa. Unya. Musta man ang buutan na ni grades nimo karon nak. Iwat kunimo. Daw be? Oh. Oh no. Ano mo na yung puro line of 6 na minuon imong grado? O dili ka na pa? Wala na yung line of 7? Ayay. Kayawa ka!